sulog nga naghuna-huna sa mga kaagi. Sa kalipay kasakit nagkuyog ta sa pagmensahe sa maayong balita. Gilatas ta ang mga balon sa kalibutan. Daghan kayong pagsulay atong giagian apan saglit ni sugat ang kamatayon diha sa imong dalan. Ang inyong lamang kinabuhi karon gibawi na sa Dios. At walang gyud ning dawaton kay kining tanan iyaman. Pagbuot itugyan tang tanan. Ang kasakit sa dughan kay ang Ginoo may plano dito sa unahan. Tungod sa kalita na nga pangitabo, dili mapugnan mo hilata. Makapamtana sa Diyos kung anong man nganong gitugot man ang tanan. Ang tubag ni Jesus atong mabasa diha sa Biblia. Nga dili daw siya muhataw tanang pagsulay nga dili nato makaya. Ang inyong lamang kinabuhi karon gibawi na sa Dios. At walang gyud ning dawaton kay kining tanan niyaman. Pagbuot itugyan tang tanan. Ang kasakit sa dughan kay ang Ginoo may plano didto sa unahan. Ang Ginoo lamang kinabuhi karon gibawi na sa Dios. At walang gyud ning dawaton kay kining tanan niyaman. Pagbuot itugyan